May buntag mga kamis ng kauban karon si Mr. Sen Robles. Ayun, ang nirepresentar mga kamis or sa Misamis Oriental sa lungsod sa Taguan sa Mr. Universe 2025. Gani ihang naangkon mga kamis ang Mr. Glamour o siya ang more represent sa Vietnam. So una sa tanan, Mr. Sen Robles, pwede ba nimo may sultihan sa imuhang mga gihimo no dito sa kauluhan ato nag-apil ka sa Mr. Universe? Jules, no, dili tiaw ang atong preparation. Labi na nga ako ang usa sa pinaka-last youth nga na-confirm na kandidato for Mr. Tourism Universe Philippines. And I'm so grateful lang yun nga grabe kita supportive ang atong inahan sa lungsod sa Taguluan, Mayor Attorney Nadia Emmanuel Lipe, babal ko si Pong Bambi Imano, ang atong sangguniang bayan, grabe nga suporta financially ang ilang nahatag sa ACOA. And then dugang pa nga mga preparation, of course, kay last month medyo dako ang atong lawas, so nagkuhan kita og diet, grabe gid nga diet, Miss Jules. And then of course mental preparation para nga makaadto ko ta dato nga ready set ta, no, ay for sure sayod manggitanan nga sama sa uban pa nga mga pageants, nagid mga question and answer portion, mo gid ang atong gipangandaman sa gawa sa atong kalawasan. Ato na iklaro, Mr. Sen, ang katong Mr. Tourism Universe, per lungsod to siya or per lalawigan? Per lungsod, na po yung uban nga ang lang represent is province, city. So, din sa Misamis Oriental, actually nato ito no ka-representative ako naawan og ang Lugait. So, shout out there sa mga kauban din ha. And first time yun nato itong national pageant, Miss Jules. So, naka-join na tayo din sa local, pero grabe yun ang pressure. Grabe yun ang pulba nga atong gitanaw dito. Kay labi na nga atong mga nakauban dito, mga pag-iitan na sa mga gapangapil sa pageant. Muna gid ang ilahang passion. So, kita ato lang gihagi kuha ang motivation. Siyempre, ang suporta po sa atong mga kaigsuonan din sa Taguluan, mga friends, sa atong mga kababayan. Grabe gid ka suporta, Miss Jules, no, grabe ka overwhelming, and putong igong rason nga nung maningkamot dito sa kauluhan. And thank God, nag-resonate sa atong pagpaningkamot kay nakaangkon man kita Ayan. Ato lang iklaro po, unsay mga procedure, Mr. Sen Robles, no, para mag-appeal po sa Mr. Tourism Universe? Actually, ang ako na-appealan, inaugural pa ito siya sa Mr. Tourism Universe Philippines. But pasabot, this the very first time, ani nga franchise, ani nga pageant. So, naiuban nga, for example, sa Visayas region, nag-conduct din sila of screening. Pero din sa Mindanao, particularly sa ako, nahulog ko nga appointed representative sa Taguluan. Kay prior sa ako gani nanatay duha ka buok nga na-publish sa page sa MPFH nga candidate. And unfortunately, wala nagpadayon siguro tungod sa kakulian sa ilang schedule. So, motong ako ang nasaitan sa director sa Denisa region. And then, muto akong gipapananghid kang Sir JR, kang Mayor, if okay lang ba sa ilaha. And grabe sad sila ka-supportive ni okay man sad. Moto nga ako ang nakuha as representative. Pero, in terms of procedure, ang uban nag-agi og screening, ang uban appointed or appointment system. And then, pero sa akong pagkabalo, karon nga para next year, mag-undergo na gyud og screening per region. Pero dinhi sa Mindanao, actually, nag-post na among director nga natay pahigayon nga screening for all over Mindanao. And I think it's gonna happen kung dili karon nga year, by end of this year, siguro next year. Kay kung di ko masayop, ang next nato nga pageant or second season ani nga pageant will be on May. Okay. May na po ko. So, kung isa tong mga interesado din ha, pwede ka ayos na. Ayan, so congratulations kay actually tanaw mi sa imong sa series kumbaga, no, sa imong pag-appeal sa Mr. Tourism Universe. And then kung mo answer ka, grabe mo kaon yun, mic drop gigayo no, grabe gyud nga pag tong paningkamutan nga makatubag lang gyud tag insakto para at least mailhan man gud ta. Makatubag ko sakto matimanan ta ba sa mga tao. Ayun. So congratulations again, Mr. Sen Robles. Salamat. And pwede ba minimo sa isayan pod, Mr. Sen, sa imong mga award nga nakuha gyud? Yeah, kita ang nakaangkon sa award nga Darling of the Press. Actually, natay top 3. Pero during the coronation night, pagtawag sa top 3, napoy a special distinction kung kinsa tong first in rank sa Darling of the Press. And then,
luckily kita ang nakakuha sa distinction. And then we're also awarded as the Ambassador for Leadership. And then kanina yun ang atong title, Mr. Planet Glamour International. So ikabuti nga ikaw po na mo represent sa Vietnam. Yes. Ayun. Pohon. So dili na taguluan atong dalon. Philippines na. Wow. Pressure, grabe nga responsibility, pero maningkamot gihapon kita pa mga Pinoy, di ba? So maningkamot gihapon ta nga at least kung dili man galing nato makuha, pero mabuhat nato ang atong best dito sa Vietnam. So sama po sa mga Miss Universe, Mr. Sen, no, na may mga inana. Unsa po ang imuhang kumbaga plataporma kaning imuhang goal sa imuhang goal? Ang akong advocacy goals, no, actually proud kay kung akong i-share dito sa kauluhan. Ang atong advocacy is trust to treasure, waste management, na practice na nato diri sa Taguluan. So sa atong mga suking paminaw, pananaw sa atong programa, ang Taguluan usa lang sa gamay lang nga mga lungsod nga nag-invest sa innovative solution, diin nagkuha ta og mga ekipo nga mudugmok sa mga botilya, and then mahimo natong eco-bricks gani mo na atong gigamit sa plaza. And then ana po tay ekipo nga mag-melt sa mga plastic materials para mahimong lingkuranon og lamisa. And in fact na natay mga na-distribute ani nga mga benches and desks sa mga schools and sa atong mga offices din sa lokal nga pangagamhanan. Muna akong gibit-bit nga advocacy dito sa kauluhan. I really want to make to show to the organization how sincere we are, no, kung ang hisgutanan kalabot sa solid waste management kay nagtuo ko nga even up until now mao di problema sa bisag asa man kamo adto sa Pilipinas. And nindot kay siya nga initiative dinhi sa LGU nga mahimong modelo para sa uban nato nga mga kasiklit nga mga lalawigan o mga lungsod nga mo'y himuong ehemplo, no, nga kung much better nga kung gastuhan manggaling sa atong LGU dito na ta sa sustainable. Kay daghan kayo mahimuan ang programa, no, for example ang out of the plastic materials pampa-promote sa atong turismo lokal, pwede ta mag-imo og mga souvenirs out of upcycled materials, diba? So moto siya medyo giangay man sad ang organization kay atong gidala nga advocacy dili lang taman sa istorya, kundi practice na nato din sa LGU. And ingana ta ka genuine, no, sa atong advocacy, and hopefully maawat pod or ma-disseminate, makahatag inspirasyon sa uban nato mga kauban dito, mapaabot sa ilang mga lokal nga pangagamhanan kay ang Philippines na based sa recent nga datos, no, murag kita gyud ang usa sa pinaka-contributors sa global plastic pollution. So kami nang kita nang hinaot nga pinaagi ani nga programa, at least makatabang ta dako kag matabang sa ato ang kinaiyahan sa pag-amping sa ato mga lugar. Ayun. Mr. ikaw man mo represent sa Pilipinas, no, para sa Vietnam. So, plano nimo nga dalon ra gyapon ang advocacy ato sa lain nasod. Of course. And hopefully actually nag-arrange na mini engineer na maghimot og sample na souvenir out of trash, no, pinaagi sa atong upcycling nga program. Hopefully ato ma-showcase na pohon para makita gid nila ang atong product dili lang dili sa Pilipinas, specifically sa atong lungsod sa Taguluan. Ayan, last na lang Mr. Sen Robles na ato ang Mr. Planet Glamour mga kamisyo nga represent sa Vietnam ang garbo sa Taguluan Misamis Oriental. Imong mensahe sa mga aspiring, no, nga mga kabatanunan, mga youth labi na sa kalalakihan nga moapilog samang pageant. Pinakadako nga stereotype mong good Miss Jules no, nga kung apil kag pageant kinahanglan maskilin kay katan-awon, taas, guwapo, tas kinahanglan nga makauyon gyud ang mga katawhan nga guwapo gyud siya ingana actually mo gyud ang akong mindset sa una pag sumiter nato sa atong application para sa pageant. Ang akong una madawat baka ako sa katawhan, makuha pa na ako ng suporta o sa kay i-judge o i-critique sa ako pero kung naa lang gyud kay kung tinuuray lang gyud, no, ang imong purpose, ang imong advocacy, kung genuine lang yun ang imong tumong, ano nag-apil ka sa maong pageant, mao ka na ang promote,
kung unsa man ang atong akay ipagsigarbo din sa atong lungsod, then pwede kaayo ka maka-appeal. Although naagya po na siya sa criteria kumbaga no sa pag-judge sa atoa, pero I think what's more important is that ang face manggod ang kagwapa o kagwapo mawala ra. Pero ang mas matiman-an sa tao kung unsa ang imong advocacy, kung unsa ang imong mga nabuhat, kung unsa ang imong purpose, and kung unsa ka the way ka mo makisalamuha sa imong mga kauban. I think that's what matters most. So sa ato mga kalalakihan din no, sa ato bisa sa mga kababaihan, pinaka importante gyud nga dapat buhaton salig yung kasi mo kauban no. Kay kung walay mo salig sa imong halain kinsa pa man kung apil ka dili mo salig sa imuha. And also if na opportunity mo labay, grab it. Kay kung ako napadala ko sa akong mga what ifs sa una, sa akong mga negative na what ifs no, siguro wala ko din ako ma-experience kung sa na-experience nato, din nato makuha ang atong mga nakuha karon. So kung sa mga opportunities mo labay sa imuha, grab it and then don't be afraid to try. Kay walay nautan sa kung unsa ang kung imong sulayan. So at the end of the day, kung ma-fail man ka or ma-lose, pwede na move on, at least be experienced and at least naghatag ka space po doon for another opportunities to come. Ayun. Last one ang gig. Kanusa ang katong contest sa Vietnam, Mr. Sen? Duration of the pageant will be January 28 to February 3. 2026 na? 2026. So medyo nagnaapatay mga 2 months preparation. And maningkamot lang kita, no? Maningkamot lang kita. Actually, daghan ta sa Mindanao. 7 kabuok international crowns nga naangkon sa Mindanao. And then simultaneous siya. So dungan mi adto dito sa Vietnam puhon-puhon. And kami manginaot usab sa suporta sa atong mga tigpaminaw, sa atong mga kababayan, sa atong mga makaigsuon. And then din lamang sa Lungsod sa Tumuluan, sa lalawigan sa Misamis Oriental, kung nagsigod sa kung asa man maabot ang atong video karon. And hopefully no bisag kinsa pa man nga lugar, as long as Pilipino ma-represent sa atong nasod, bisag diha man lang nato ipakita ang atong panaghiusa. Kung usa ta ka proud with Pinoy side. Thank you so much, Mr. Sen. Salamat kaayo, Miss Jules, and God bless sa tanan.